Gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Santa Maria, Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo, gilubong sa ikatulog kadlaw na banhaw, bisa ka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahal makagahom sa tanan, gikan didto mubalik siya aron paghukom sa mga buhit sa mga minatay. Bituwa ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santo, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhi nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga nakas mga langit, pagdaygo na imong ngalan, o mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagad daweta kanamo kaadlaw, pasaylo kami sa among masala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dilim kami tugyan sa panulahin no alwa sa kami sa karutan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, igampo mo kami mo kasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, igampo mo kami mo kasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ayun sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na tanan. Amen. Jesus. Mga misteryo sa kahayag. Ang una nga misteryo sa kahayag mao ang pagbunyag kang Hesus. Amahan namo nga nakas mga langit, pagdaygo na imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yutag, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagad lawya, tagan namo karon lawa, pasaylo kami sa among masala. Ingon nakapasaylo kami sa nakasala ka namong dilim kami itugyan sa panulahin no sa kami sa karutan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Paingon sa sinugdan karon sa gahapon sa mga katuigan na tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuhaan ka ng mga kalag sa purgatorio, dadang ato sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong Dios nung kaluoy panabang. O putli nga kasing-kasing ni Maria, Kabiga mo kasasala. Nuestra Señora Virgen de la Paz y buen viaje. Iyampo mo kami.
San Miguel Arkanghel. panalipdi kami. Ang ikaduha nga misteryo sa kahayag mao ang unang milagro sa kana. Ama naman na sa langit. Pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka na mong ginarian, matuman pagbuti ni siyo tamin sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami itugyan sa panulay hinunoa luwasa kami sa mga dautan. Amen. Lumaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Lumaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Lumaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Lumaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Lumaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maglimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maglimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maglimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maglimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maglimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blan ka sa baytanan, blan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Dios, ihampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuha ang tanang mga kalag sa purgatorio dadang ato sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan pagayo sa imong Dios nung kaluoy ug panabang. O potli nga kasing-kasing ni Maria. Kabiga makasala. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje. Iampo mo kami. San Miguel Arcangel. Panalipdi kami. Ang ikatulong nga misteryo sa kahayag mao ang pagsangyaw sa gingharian sa Dios. Amahan namo nga nakas mga langit, pagdaygon ay imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yutag maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw yata kanamo karon adlaw, pasaylo kami sa among masala. Ingon nakapasaylo kami sa nakasala kanamo, dilim kami itugyan sa panulayin no alo sa kami sa karotan namin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igapo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igapo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igapo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Diyos, igapo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo.
Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Jesus. Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Santa Jesus. Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuhaan ka ng mga kalag sa purgatorio, dadang ato sa langit. Labi na kadtong nagkinahanglan pagayo sa imong kaloy panabang. O putli nga kasing-kasing ni Maria. Kabiga makasasala. Nuestra Señora Virgen de la Paz y Buen Viaje. Igampo mo kami. San Miguel Arcangel. Iampo mo kami. Ang ikaupat nga misteryo sa kahayag, ang pagkausab sa panagway ni Jesus. Amo na mo nakasalangit pagdaygo ng imong ngalan. Umabot ka na mo imong ginarian matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala ingon nga nakapasaylo kami sa nakasala kanamo og dili mo kami itunggian sa panulay hinunoa luwasa kami sa mga dautan. Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa bahitanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa bahitanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa bahitanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa bahitanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa bahitanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa bahitanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa bahitanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa bahitanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo, blaan ka sa bahitanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Himaya, Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami nga makasasala karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kuhaan tanang mga kalag sa purgatorio, dadang ato sa langit. Ilabi na kadtong nagkinahanglan pagayo sa imong Dios ng kaluoy ug panabang. O putli nga kasing-kasing ni Maria. Kabiga makasasala. Nuestra Señora Virgen de la Paz y Buen Viaje. Iampo mo kami. San Miguel Arcangel. Panalipdi kami.
Ang ikalima nga misteryo sa kahayag mao ang pagtukod sa Eucharistia. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalalo namon sa mga tagadlaw yata ka namo karon lang pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo dili mo kami itugyan sa panulahin no alo sa kami sa karautan namin. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Santa Jesus. Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, ikampo mo kami makasasala, karon sa oras sa mong kamatay. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sa sinugdan karon sa gahapon sa mga katuigan na tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kuhaan tanang mga kalag sa purgatorio, dadang ato sa langit, ilabi na kadtong nagkinahanglan pag-ayo sa imong Dios nung kaluoy ug panabang. O putli nga kasing-kasing ni Maria. Tabigan makasasala. Nuestra Señora Virgen de la Paz y buen viaje. Ikampo mo kami. San Miguel Arcangel, Panalipdi kami. maghimaya ka Reyna, inahan sa kaluoy kinabuhi kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagapanawag kami kanimo nga mga hininginlan nga anak na Eva. Nagapanghupaw kami nga nagaagulog, nagahilak ning walog sa mga luha. Dan among magalampo ilingi mo kanamo kanang imo mga mata nga maluluyon. Ug tapos ni paghingilin din ipakita mo kanamo kanang imong anak nga si Jesus, ang mahal nga bunga sa tiyan mo. O maaghop, o maluluyon, o matamis nga Berhen Maria. Litania sa mahal nga Berhen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo patalinghogi kami. Kaluy kami. Diyos Amahan sa kalangitan. Kaluy kami. Diyos Anak manunubo sa kalibutan. Kaluy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluy kami. Santa Trinidad usa ka Dios. Kaluy kami. Santa Maria. Iampo mo kami. Santa nga inahan sa Dios. Iampo mo kami. Labing santa sa tanang mga ulay. Iampo mo kami. Inahan ni Kristo. Iampo mo kami. Inahan sa grasya sa Dios. Iampo mo kami. Inahan sa timos nga gugma. Iampo mo kami. Inahan sa bugos nga kaputli. Iampo mo kami. Inahan sa way bugto nga kaulay. Iampo mo kami. Inahan nga sa kadautan wala maduhig. Iampo mo kami. Inahan nga angay higugmaon. Iampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Iampo mo kami. Inahan sa mayong tambag. Iampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Iampo mo kami. Inahan sa manunubos. Iampo mo kami. Inahan sa simbahan. Iampo mo kami. Ulay nga sa kaalam wala ingon. Ikampo mo. Ulay nga gitahod namo. Iampo mo kami. Ulay kansang kadayganan giawit namo. Iampo mo kami. Ulay nga labing gamhanan. Iampo mo kami. Ulay nga labing maluluyon. Ikampo mo kami. Ulay nga labing matumanon. Ikampo mo kami.
kami. Salamin sa kasantos, Igampo mo kami. tinubdan sa kinaadman, Igampo mo kami. hinungdan sa among kalipay, Igampo mo kami. kali sa kinabuhing espirituhanon, Igampo mo kami. kali sa kadungganan, Igampo mo mabulokong kali sa paghalad, Igampo mo kami. rusa nga dili matukib, Igampo mo kami. lantawan ni David, Igampo mo kami. lantawan nga gari, Igampo mo kami. balay nga bulawan, Igampo mo kami. arkas sa kasabutan, Igampo mo kami. ganghaan sa langit, Igampo mo kami. bituon sa kabuntagon, Igampo mo kami. kaayo sa masakiton, Igampo mo kami. dalangpanan sa mga makasasala, Igampo mo kami. maghuhupay sa mga naguon, Igampo mo kami. hinungdan sa among kalipay, Igampo mo kami. rayna sa mga anghel, Igampo mo kami. rayna sa mga propeta, Igampo mo. rayna sa mga apostol, Igampo mo rayna kami. sa mga martir, Igampo mo rayna kami. sa mga confessor, Igampo mo kami. rayna sa mga ulay, Igampo mo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Igampo mo kami. rayna nga gipanamkon sa way sala nga panulundon, Igampo mo kami. rayna nga gidalangan ha sa langit, Igampo mo kami. rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Igampo mo kami. rayna sa pamilya, Igampo mo kami. rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasaylo kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kalimhugi kami, Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluyi kami. Iampo mo kami santa nga inahan sa Dios. Para mahimo kaming tako sa saan ni Jesu Kristo. Magampo kita. O Ginoong Dios, itugot ka namong imong mga alagad ang kanunay kaayuhan sa lawas ug kalag ug tungod sa pangama ni Santa Maria kanunay nga ulay, aga ka kami latas sa mga kasakit ning kinabuhia hangtod moabot kami nganha sa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Ang langitnong panabang magauban unta kanato sa kanunay. Amen. Pahulay nga dayon alang sa mga kalag sa mga matuohon pinaagi sa kaluoy sa Dios. Amen. Amen. Og ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, magmukunsa dinhi kanato og magpabilin hantod sa kahangturan. Amen. Good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan nga nagsunod sa atong live sa ato ang Facebook o sa ato ang page sa Catholic Faith Defender. So, Jumel Tapdasan Martinez, maayong buntag diha, bro. So, hinaot nga ang tanan anaa sa kahusay, kahapsay sa kalinaw sa kinabuhi ug maayong panglawas ug ang tanan usab hinaot nga unta kitang tanan proteksyonan sa Dios sa atong pagpanarbaho, iiway sa mga disgrasya sa kadalanan sa atong matag biyahe ug ang panalangin sa Dios magauban unta kanunay kanato. God bless us all.